Mga traffic enforcers sa Mandaue gi-train sa kapulisan aron makatabang sa anti-criminality campaign. Lakip sa ilang gibansay ang usa ka pamaagi kuno saon pag-obserbar sa mga kadudahang lihok sa mga tao sa palibot. Ang report ni Nico Sereno. Muabot sa 40 ka mga personnel sa Traffic Enforcement Agency of Mandaue kun team ang gipaubos sa training. Pagpalambo sa crime prevention skills ang gitudlo kanila. Labi na kay ang mga enforcers adlaw-adlaw nga ipakatap sa kadalanan. Matod sa Mandaue City Police Office, Deputy City Director for Operations, gitinguha nila makaabag ang mga enforcers sa pag-ilas sa mga tao nga may kadudahan nga lihok. Kini aron mapugnan kung may daotang tinguha. Behavioral profiling or criminal profiling. Yung mga behaviors ng mga criminal na prior to committing a crime, for example, naa sila yung mga naa sila patyon, mahibawaan na namodaan. Matod ni Sukalit, lihok o gilinaw ang obserbahan nila. Ug kung may kadudahan, awhag nila sa mga enforcers magtinergyot og number sa 12 nga mga police station aron diretso nga maka-report. We do believe na ang pag-fight sa krimen dili lang sa police but it involves all sectors. Since the team together with CDRMO, MCPO, pag mga may big event, partner gina sila. Sa ilang bahin ang labaw sa team mihangop sa lecture para makapacitate ang mga personnel nila. Tabanganan yun ang team, especially because wala man gud mi dili man armado ang ato ang mga personnel unya. Doon na sa mga instances, mga cases nga kana bang madakpan niya, balikan, ingon ana gani niya hilabtan. So in order to detect ana kanang crime prevention man sana siya. Nico Sereno, Balitang Bisdak.